sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my all that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud in heart. Cast the mighty from their thrones And raises up the lowly one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my all that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars
This is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family. Latas sa mga katuigan, atong nasinati nga wala kitay laing masaligan gawas lamang sa kamanggihatagon sa Dios. Ug busa nini atong panagtigom karon padayon natong itugyan ngadto kaniya ang atong tagsa-tagsa, katilingbanon ug kalibutanon nga mga panginahanglan. Sa hamili nga paagi ampo nato ang pahulayng dayon sa tanang nangamatay. Ang kaayuhan sa tanan nga mga nagmasakiton, ilabi na sila nga may undergo og mga medical interventions o mga operasyon. Iampo usab nato ang tanan nga nagsaulog silang adlaw natawhan og anniversaries karong bulana. Og ang katuyuan sa tanan nga nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese through CCTN. In a special way, we pray for the soul of Iris Oredina. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Hinulsulan nato karon ang atong mga sala aron kita mahimong andam sa pagsalmot niining balaang misteryo.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, pinagi sa tinuig nga pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, itugot nga makasabot kami sa kahulugan, sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, ug tudloy kami sa paghubad niini sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Unya ang Dios miingon kang Noe og sa iyang mga anak. Himuon ko na karon ang akong kasabutan tali kaninyo ug kanako ug sa inyong mga kaliwat, ingon man sa tanang binuhat nga buhi uban kaninyo, ang mga langgam, mga kahayupan ug mga ihalas nga mga mananap, tanan gayud nga nanggawas sa arka. Himuon ko ang akong kasabutan tali kaninyo ug kanako. Isaad ko nga dili na gayud puuhon, pinaagi sa lunok ang tanang binuhat nga buhi. Dili na gayud laglagon ang kalibutan, pinaagi sa lunok. Ung ang Dios miingon, agig timaan sa walay katapusang kasabutan nga akong gihimo tali kanako ug kaninyo, ingon man sa tanang mananap, palutawon ko ang akong bangaw diha sa kapanganuran. Timaan kini sa kasabutan tali kanako ug sa kalibutan. Kung tigumon ko na gani ang mga panganod diha sa langit, ug makita diha niini ang bangaw, hinumduman ko ang akong gisaad kaninyo ug sa tanang mananap, nga dili ko nagayod laglagon, pinaagig lunok ang tanang binuhat. Ang pulong sa Ginoo. Nagabantay sa imong kasabutan, ang imong dalan o Ginoo, gugma ug kamatuoran, alang kanila nga nagabantay sa imong kasabutan. Ipailakan ako, o Ginoo, ang imong kadalanan. Tudloy ako sa imong mga agianan. Agakako diha sa imong kamaturan, ug tudloy ako. Kay ikaw man ang Diyos nga akong manduluan.
Hinumdumi ang imong kaluoy, O Ginoo. Og ang imong kayo, sukat pa kaniadto. Sa imong kaluoy, hinumdumi ako. Tungod sa imong kayo, O Ginoo. Maayo ug matarong ang Ginoo. Sa ingon ini, iyang gitudloan ang makasasala sa dalan. Iyang giagak ang mapaubsanon ngadto sa katarong. Iyang gitudloan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Ang imong dalan, O Ginoo, gugma o kamatuoran. Alang kanila nga nagabantay sa imong kasabutan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo, apan gibanhaw ingon nga espiritu, og sa iyang espirituhanong kahintang miadto siya og nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Mao kini ang mga espiritu sa mga tao nga misupil sa Dios samtang siya mapailubon nga naghulat kanila sa diha nga si Noe naghimo sa arka. 8 lamang katawo ang misulod sa arka ug naluwas sa tubig nga naghulagway sa bunyag nga karon nagluwas kaninyo. Dili pinaagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas, kundili pinaagi sa saad nga gihimo ngadto sa Dios gikan sa usa ka maayong konsensya. Ang bunyag nagluwas kaninyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo nga miadto sa langit ug atua na sa tuo sa Dios, naghari sa mga anghel ug sa mga langitnong gahom. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. And a light unto my
mana kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo kinutlogi ka ni Marcos. Diha-diha gipaadto si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan. Nagpabilin siya didto sa kapatan kaadlaw ug gitintal siya ni Satanas. Didto may mga ihalas nga mananap apan may mga anghel nga miatiman kaniya. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli ug biyae ang inyong mga sala ug tuuhin ninyo ang maayong balita. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Makiigsuunan, tataw kaayo nga gimantala sa liturhiya sa pulong nga gihitsasa na kita sa atong langitong Amahan sa tanan natong gikinahanglan aron makatuman ta sa iyang kabubuton ug aron magmatinud-anon kita sa iyang kasabutan tali kanato. Gi-empower na ta niya pinaagi sa mga gasa nga espirituhanon, gibuhat niya ang tanan. He did not spare any help aron lang malig-on ta. Unya lakip na nining maong espirituhanong hinabang kaning iyang gitugot nga mahinabo sa iyang anak. Nga tintalon ang iyang anak didto sa kamingawan ug didto nabuntog sa iyang anak ang yawa. Ug pinaagi niini natagaan kita og kadasig nga kung nabuntog sa Ginoo ang yawa, dako kay gihigayunan nga sa iyang panabang kita usab makabuhat sa ingon. Nya at the same time gitagaan tag maayong panag-ingnan. Good example how to deal with temptations. Busa angay ta mangutana makigsuonan unsa di ay ang mga importanteng leksyon nga angay natong katunon gikan ining kasinatian sa Ginoo nga miharong ug mibuntog ni Satanas. Kana nga pangutana ang atong tubagon niining atong pamalandong karon. Una sa tanan, kung nakabantay ta, kining tentasyon sa Ginoo nahitabo ni siya right after, immediately after sa pagbunyag sa Ginoo didto sa suba sa Jordan. So naay something wonderful preceding this event. A glorious, a luminous event ang pagbunyag sa atong Ginoo ni Juan magubunyag. Pero tanawa, matud pa sa ebanghelyo karon, immediately sa ato pa murag wa pagani maka-savor ang Ginoo sa moment. Wala pa niya ma-enjoy ang maong nindot kay kasinatian. Gidala na siya sa espiritu ngadto sa kamingawan. Atong klarohon na kinsay nagdala niya? Ang espiritu, dili wa siya mo volunteer. May nang klaro na wa siya mo volunteer, wa siya manghagad nga moadtos kamingawan aron makigbatok ni Satanas. Wala. Ang Espiritu Santo mo'y migiya niya, mo'y miganoy niya aron moadto sa kamingawan. O dito nakigbisog siya ni Satanas sa hataas nga panahon. Ang gisgutan diri 40 ka adlaw. Nya matud pa sa mga expert sa kasulatan kaning number 40 symbolizes intense spiritual struggle for a specific period of time. Hataas nga panahon. Unya di lang kay kana, naapay lain didto. Sa paylain dito nga naghasol-hasol sa Ginoo. Of course, ang yawang dako na dito. Pero napay lain, mga ihalas nga mananap.
Wa say puas sa paghasi kaniya ang maong mga ihalas nga mananap. So magtuo ta luyas Ginoo, no? Buton hunaon murag luoy kayo pero ayaw kalimot unsa gisigutan ni Marcos. Wala siya mag-inusara. Tanaw ha, gitugutan sa Ginoo nga tintalon niyang anak pero wa niya pasagdi. Gipaubanan niya sa iyang mga manulunda. Angels ministered to him. Unsay leksyon makuha na to ana be? Dili gayod mutintal ang Ginoo kanato aron lang iyang sukdon kung magtuman ba ta niya. Dili pareha ning ubang mga uyab o ubang mga asawa nga sa una nga di pa irehistro ang SIM sa iyon kay paliton, testingan din na ilang mga boyfriend o ilang mga kapikas og text dag musakay ba. Dili na ang Ginoo makigsuonan nga mangunay siyag tintal nato aron pagsukod nato dili. Pero tugutan niya nga paggasulayon ta. Kinsa may tugutan niya ang maninintal ang yawa. Tugutan niya. Unya inigtugot niya, di siya mingon, pait diha. Ubanan ta niya sa iyang mga espirituhanong gasa. Mga grasya, mga panalangin nga atong gikinahanglan. Sa ato pa, kung mabuntog ta sa dautan, walay laing mabasol, kundili ang atong kaugalingon. Each time a temptation presents to us, ibutang gyud sa atong utok, this is an occasion for me to glorify God. Anaa ang Espiritu Santo karon duol nako kay gusto niya nga himayao nako ang Ginoo pinaagi sa pagbuntog nining maong matang sa pagtintal. Palihog pamalandungin ninyo Hebrews chapter 4 verses 15 to 16. Ug atong makita din nga ang anak sa tao gisulay sa tanang paagi apan wala mabuntog sa pagpakasala. Nya pamalandungin sa ninyo 1 Corinthians 10:13. Naa po din nga tagaan ta sa Ginoo og way to escape every temptation nga iyang tugutan nga moabot sa atong kinabuhi. Makaigsuonan, kung mao ni sitwasyon day nato niining kinabuhi nga tugutan niya ang pagsulay apan ubanan ta sa Ginoo, how should we deal with the devil? Namugoy karong panahon na maingon nga kani kunong panuway imagination na lang nato ni o sara ni siya ka concept. Unsa yung tanong tinuod yung naipanuway kay uban magkatawa man aning mga ministry of exorcism which is also an official ministry of the church. Na may uban nga mangyamid, na uban nga magbugal-bugal. How should we treat the reality of evil in our lives? Naa ba joy panuway o wala? Hindom-dom na kong istorya sa duha ka palahubog kayo. Sa kaadlaw, nahibong ang maong usa ka palahubog ngano nga ang iyang equally palahubog nga kauban na gida nga kahon. Siyam-sam ko nang gidadala ni mo, kabantay na ko, mura ikapila na ning nagiinom ta nga kabantay ko magdaka ng kahon. Siya, kanang kuan bay kanang kibaw, biya ka nga kung mahubog na gani ko, makita mo ko mga ilaga, eh. Niya mahadlok ikong ilaga ra ba? So nagdakog iring. Mingon nitong iyang kaubang hubog, pahinga gyud nimo eh. Imaginary naman na, di na tinuod. Eh kanang mahubog ka na, mag-imagine man ka ng mga butang. Ano gadada man ka ana, ay laga suko god, ni gyang giukban. Oh, tanawa, imaginary lang po na kong iring. Unsa man imaginary ning panuway? Una agid siya. Oh, klaro kayo sige sigutan sa ebanghelyo nga evil is a force to contend with. Naagid na siya. Pildi na. Defeated enemy. Pero gamhanan gihapon. Why? He is very subtle in his ways. Unya, malimbungon kayo. Very cunning. Mangita gud siya paagi nga kitang mga tao mahisalaag, mahilayo sa Ginoo. Mao bitaw nga atong Ginoong Hesukristo sa pag-ampo nga yang gitudlo kanato, giapil gyud niya sa usa sa mga petitions niya na nga do not allow us to fall into temptation. Ayaw itugot amahan nga mahulog kami sa pagpakasala, sa panulay.
munang gipaampo kita sa Ginoo na matag adlaw, pero ang hagit na to ana mauni. Kinamo ko yung nakita nga bumper sticker, lead us not into temptation. I don't need any help, I can seek temptation. Kita man usahay may magpatara sa atong kaugalingon sa pagpakasala. When occasions of sin arise, palayo ta. Let's not flex our moral muscle. Kaya na ko ni with God on my side. I can do all things in Christ. So dangdang jud ka dito sa tentasyon. No. The first thing you should do is run away. Palayo. Ayaw pag isog-isog, palayo. Unless the Spirit tells you, confront that temptation. Kaya na nimo. Wala ganin ang agiya sa Espiritu Santo, run away. That's the first thing we should do. And while running away, you pray the Lord's Prayer. Especially, lead us not to fall into temptation. Muna makikisunan, hindi kalawat na to few moments from now, ato hang yun na Ginoo. Ginoo, ayaw itugot nga mukumpiyansa mi sa amo ang pakigharong sa dautan. Amo untang isipon ang dautan nga deadly kanunay. Powerful. Apan, not as powerful as you are. Busa mo, salig unta kami nga uban sa imong grasya, mabuntog na mo ang tanang pagsulay nga moabot sa among kinabuhi. Amen. Manindog palihog og niining panahon sa Kwaresma ang atong pagpadayag sa atong pagtuo, atong ipasibo sa pagtuo sa mga apostoles. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulog kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa atong pagsulod sa panahon sa Kwaresma, mag-ampo kita ngadto sa Amahan, nga hatagan kita niya sa grasya, aron maisugon ug makusganon kitang mubatok sa tanang mga pagtintal. Puno sa pagsalig mo, mag-ampo kita sa atong pagtuaw. Amahan, lig-una kami kanunay. Amahan, lig-una kami kanunay. Nga ang mensahe sa Ebanghelyo mahitungod sa kaluwasan diha kang Hesukristo, makadangat ngadto sa tanang tawo sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ligo na kami kanunay. Nga ang mga pangulo sa kalibutan dili malingla sa hahoang nga saad sa gahom ug sa yutan-ong kahimayaan, hinuon ilang ipunting ang ilang mga kasing-kasing ngadto sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ligo na kami kanunay. Nga kining panahon sa Kwaresma, magdala grasya ngadto sa atong kahigalaan ug kaparentihan nga wala na magbansay sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ligo na kami kanunay. Nga ang tanang tao musalikoy sa tintal nga mahimong sama sa Dios, hinuon mudawat ug mutahod kita sa kinabuhi nga mao ang labing dakong gasa sa magbubuhat alang kanato. Magampo kita sa Ginoo. Amahan,
ligo na kami kanunay. Nga unta, imong isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ligo na kami kanunay. Nga ang mga masakiton ug ang mga himalatyon ug sila nga gitawag na gikan sa kinabuhia, makadangat na sa langit ng piloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ligo na kami kanunay. Amahan, puna kami sa grasya, aron magmatinud-anon kami kanimo nining panahon sa Kwaresma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Gikan sa kinahiladman, pagampo kamo, makining ako og inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo, itugot nga maandam kami pag-ayo alang sa paghalad nining mga gasa. Pinaagi nini, nagasaulog kami sa sinugdan sa santos nga Kwaresma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagbadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing nga kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, nagdaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, ug nagsaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Number 4.
reino. Santos nga mahan, giilan namo ang imong kahalangdon, ang tanan nimo mga buhat nagpakita sa imong gugma ug kinaadman. Gibuhat nimo ang tawo sumala sa imong hulagway ug imong gipadumala niya ang tibuok kalibutan. Aron samtang mag-alagad siya kanimo lamang nga iyang magbubuhat, magmando siya sa tanang mga binuhat. Bisan pa og misukol siya og misalikway kanimo, wala nimo siya pasagdi nga magpabilin sa gahom sa kamatayon. Hinuon naluoy ka sa pagtabang sa tanan, sa pagpangita aron makakaplag siya kanimo. Sa makadaghan mitanyag ikaw kaniya og panagsabot ug pinaagi sa mga propeta, imo siyang gitudluan sa paglaom sa kaluwasan. Santos nga mahan, hilabihan kadako ang imong pakigugma sa kalibutan nga sa pag-abot sa hustong panahon, imong gipadala ang imong bugtong anak aron pagtubos kanamo. Nahimo siyang tao sa gahom sa Espiritu Santo ug gianak siya ni Maria nga Birhen. Sama gayud siya kanamo sa tanan, gawas lamang sa sala. Nagsangyaw siya sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa mga kabos, sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo, ug sa kalipay ngadto sa mga nagsubo. Aron pagtuman sa imong pagbuot, namatay siya, ug unya sa pagkabanhaw, gilaglag niya ang kamatayon, ug gihatagan kami niyag bag-ong kinabuhi. Aron dili na kami magpuyo alang sa among kaugalingon lamang, kundi alang kaniya nga namatay ug nabanhaw alang kanamo, gipadala niya gikan kanimo amahan ang Espiritu Santo nga iyang unang gasa sa mga nagtuo kaniya aron paghingpit sa iyang buhat ni sa yuta ug pagpuno kanamo sa grasya. Busa nangamuyo kami kanimo Ginoo nga ang maong Espiritu Santo magsantos ni mga gasa aron mahimo kini nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Dinhi sa among pagsaulog dining dakong misteryo nga iyang gibilin kanamo nga kasabutan nga walay katapusan. Ulangit nun nga amahan, sa pag-abot na sa panahon nga si Hesukristo imong himayaon, gihigugma niya sa kanunay kadtong mga iyaha dinhi sa kalibutan ug gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Ug samtang nanihapon sila, mikuha siya og pan, mipasalamat ug mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, mikuha siya sa kalis nga puno sa bino, mipasalamat ug mihatag niini sa iyang mga tinun-an dungan sa pagingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Busa amahan, karon nagsaulog kami sa handumanan sa pagtubos kanamo. Naghandom kami sa kamatayon ni Hesukristo, sa iyang pagkunsad ngadto sa mga minatay, sa iyang pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab gana sa imong tuo. Sa pagpaabot namo sa iyang mahimayaon nga pagbalik, naghalad kami kanimo sa iyang lawas ug dugo nga mao ang sakripisyo nga makapahimuot kanimo alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. O Ginoo, sudong nga kining sakripisyo nga imong giandam alang sa imong simbahan o pinaagi sa imong Espiritu Santo, hiusaha kaming tanan nga nanag-ambit nining panugbino ngadto sa pagkausa ka lawas diha ni Kristo aron mahingpit kami nga buhi nga sakripisyo alang sa pagdaig kanimo.
Hinumdumi Ginoo kadtong among mga gipahinungdan ining sakripisyo. Ilabi na si Francisco among Santo Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo, mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab kami nga miapil paghalad ining sakripisyo ang ania karon dinhi ug ang tanan nimong katawhan ingon man ang mga nangita kanimo sa tibuok nilang kasing-kasing. Hinumdumi usab ang nangamatay diha sa kalinaw ni Kristo ug ang tanang nangamatay kansang pagtuo ikaw lamang ang nasayod. O Amahan, sa imong kaluoy, itugot usab kanamo nga imong mga anak nga makasulod kami sa langit nga mao'y among kabilin. Uban sa mahal nga Birhen Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Sa imong mga apostoles ug mga martir ug mga santos ug unya diha sa imong gingharian, tapos malingkawas kami sa sala ug sa kamatayon. Magaawit unta kami sa imong himaya uban sa tanang mga binuhat. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, kay pinaagi kaniya, ikaw naghatag kanamo sa tanang butang nga maayo. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Sa tumang pagpakilooy, hangyoon ta nga Amahan, nga dili niya itugot nga mahulog kita sa panulay. Anak ka sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dili sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Upasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon ta ipakita ang timaan sa atong panagdait. Mga minahal, kini mao ang kordero sa Dios sa nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mukalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug maayo ako.
at sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. O Ginoo, nabusog kami sa kalanon nga langit nun, nga nakadasig sa among pagtuo, nakahatag ka namo sa paglaom, ug nakaligon sa among paghigugma. Itugot nga makatununta kami sa pagpangandoy gayud kaniya, ang buhi ug matuod nga kalanon, ug nga mabuhi unta kami sa tanang pulo nga iyang gisuhulti. Kini among gipangayo, pinagi sa among Kristo ang Ginoo. Amen.
Padayon ta sa pag-ampo sa tumakigsuunan nga nagmasakiton o gibugatan sa mga palasanon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa kaigsuunan nga masakiton. O gitugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, katigulangon, problema o kasakitan, mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan. Ug makaamgo unta sila nga kauban sila ni Kristo nga nagantos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Makaigsuunan kung atong basahon ang Biblia, klaro kaayo nga nagtug-an kini kanato nga ang kalibutan nga atong gipuy-an giharian sa yawa. Ug tungod niana, matud pas makaraan, danlog ang kalibutan tungod sa nagkadaiyang tentasyon. Ug busa mo dangop kita sa Dios, atong dasigon ang atong kaugalingon sa panag-ingnan sa atong Ginoong Hesukristo nga miharong sa dautan, giniyahan sa Espiritu Santo ug mibuntog niini. Ang Ginoo manaka ninyo. Palihog iduko ang inyong ulo ug pangayua ang mga panalangin Diosnon sa atong pagsugod nining panahon sa Kwaresma. Ang amahan nga maluluyon, naghatag ka nato sa panagingnan sa timos nga gugma, diha sa iyang bugtong anak. Pinagi sa inyong pag-alagad sa Dios ug sa isig katao. Makadawat unta kamo sa iyang dili mayhap nga mga panalangin. Ug kamo nga nagbuhat sa mga balansayon sa Kwaresma, mutubo diha sa pagdisiplina sa kaugalingon ug sa pagpugong sa kaugalingong kagustuhan aron magpasulabi ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Nagpahiubo si Kristo tungod kanato. Magsunod unta kamo sa iyang panig-ingnan ug makaambit unta kamo sa iyang pagkabanhaw, human maharong ug mabuntog ang kadautan. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog ng misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Thank you. Take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family,